guys, mga ito guys, oh. Simpo na yung under, camera. So mga kalods, nakipakita sa inyo mga kalods, pag-adjust sa mga karburador ni mga kalods. So tanawa lang kung saan ako pag-adjust para tipid gasolina, kay mahal mong gasolina mga lods. Amazing! So sige, watch this. So center stand sa natin. Ato ng center stand. Center stand sa natin mga loads. So karon kuha taog clutch screw mga loads. So karon naanir atong tirada mga kalods na karburador. Ato sa ni siyang isara mga kalods. Sirado na mga kalods. Saradan ko na itong hangin, ang minor. Ay sara naman ang hangin. Big! So karon tuyo ko na to, sira na ni siya, tuyo ko na to tulo. 1 2 3 tulor din sa kamidya. So mauna na siya mga kalods. Okay, pandaron sa nato itong motor para mas siguro kayo. Kani under na, nag green na siya. Natimpo na natin siya. Nasa ito. Guys, mga ito guys, oh. Simpo na yung under, camera. So mga to guys, puho na po ng lawas. A few moments later. Kung ako lang matambog ka mo, naman. Ang sabot. Kay kanya, tambag sa pagkakong tambagan. So karon guys, magtambag tas mga batanon sa mga mag-uyab ng mga bata pa. So eskwela magtarong para puhon, asa ra na puhon ug makahuman mag eskwela. Og nanamoy trabaho kana pwede na magminyo, kaya na kayo ninyo inyong kinabuhi. Sus samot nagmaminyo pag sayo unya wa trabaho mong partner, wa po kay trabaho, luoy ang mga bata. So nga akong tambag sa mga teenager nga mga mag-uyab, nga mga batanon pa eskwela sa mo, uyab-uyab lang, uyab-uyab ginagmay, eskwela dinagko. Amazing! Asal ko na po damlag. So maol na guys akong tambag karon sa mga batanon karon nga nagtubo. So ana lang mo kinabuhi. Taga. Daga.